Mayong gabi dihan nyo mga idol. Shout out sa inyo ang tanan o ang bulad skilid mga idol. O yata ng GP ang ato ang luya mga idol. Walay panit-panit na kay pampalasa man na mga idol. Sayang ko ng panit, apil mo na sa bayad na. Paspasan na mga idol kay gutom na kayo mga idol. Ngayong magabihan tag luto mga idol. Ay dot-dot din mo sa mga idol. Imo din nagamit tag bugsay mga idol kay para makakaon ka. Paapay mo mga idol, kita kas paa mga idol. Perti na kuha pa. Oy pili na gulay laing lamas mga idol. Luy araw paa mga idol, sulbad na. Pilari pampailan gud sa tundila mga idol. Tanaw mga idol lami ba. Bitsin pa imo mga idol, hurot na na mga upaw mga idol ah. Asin pa imo, parat siguro kayo ni mga idol ba. Pailhan ra deron pagkaon mga idol. Atong subak mga idol, perti ka cute mga idol oy. Muna siya mga idol, giladlad ng bro-bro ang Chinese pizza mga idol. Muna siya makapadaaglami pod mga idol kay gwapa man kayo ato Chinese pizza mga idol. Susamas nagtanaw ron. Shout out sa mga gwapa diha. Tanan mga idol ug mga gwapo pod, laras na tanan. Shout out sa inyo tanan mga idol. Alunuran ato nagkamunggay mga idol kay ngano kanang kamunggay mga idol. Muna makahatag og vitamin C mo ha. Kunya ato ada yung subakan dayon og lansa nga ulo mga idol, patalyar tong ulo ganyan mga idol. Uy na pud kay kasubak pud mga idol. Mahalon pud biyan ang ato ang subak mga idol kay 50 man ang kuha na Paris o tanaw mga idol mo na sa 6 piso tuno mga idol. Kay ngano sige mig tuno mga idol kay para naguli nimo si mong balay mga idol. Nag-remit nimo kamisis bahala ka may kag kwarta. Shout out nga tanan. Hindi ka to uma tag 15 ra na. 20 Nya mga idol, mukhaon na po ko mga idol kay medyo gutom naman. Shout out sa inyo tanan, manihapon ta. God bless. Bye-bye.